kanunay una. 106.7 Radyo Digosenyo, hinhinata sa sigurado. Saktong balita'y dalit sa tanang pinalanggang na katawhan. 106.7 Radyo Digosenyo, magpupunta alang sa pag-asenso. Chuninata, ayaw nagduha-duha, basta 106.7 Radyo Digosenyo, sigurado. Basta 106.7 Radyo Digosenyo, sigurado. Sigurado. Oras Digosenyo, alas 7:30 na. Matagpitik sa orasan, Rondak Bayan, may matagsubang sa adlaw sa sidlakan. Adunay mga isong lugaynon, nga ako ikaw, kitang tanan, dunay dakong kalambigitan. dunay kasing-kasing kay gobyerno Hingpit na baruganan, atong ang kinahanglan. ipakita o ang gihatag ni Mayor Cagas sa tanan. Aniya na ang programang Rondak Bayan. Katapusang pila ka bulan na lang na agihapoy proyekto. Rondak Bayan. Kauban ng atong igsuon, Michael Mike Nakwa. Buntag sa tanan nga naminaw karon sa programa ni Sir Mike Nakwa. Rondak Bayan. Rondak Bayan. Dinhi sa 106.7 Radyo Digosenyo. Sabik na sabik ang lahat na ikaw ang iboto. Joseph F. Cagas pa rin tayo. Kahit na anong mangyari, Cagas pa rin kami. Magpupunta dito sa inyo. Yes, all right. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning! Pa rin kami. Mayong buntag, Digos! Kausaban, makita man na to. Good morning, Davao del Sur. Project. Mayong buntag kay timbayaon na to ang mga kalungsuran di ay, no? Usa-usahon na to kay Sabik na sabik matay mga igsoon ang atong bagong FM radio station na 106.7 Radyo Digosenyo. ang mangyari. Madungog nga loud and clear sa uban nga mga kalungsuran. Sakop ning atong lalawigan sa Davao del Sur, mga kahugbong. So atong timbayaon sugdan nato din na mayong buntag sa mga taga Malalag. Morning Malalag, morning. Singgit na tong tanan. Ako timbayaon ang ato ang kandina ha, mayor na to din na. Mayor Peter Paul Valentin. May buntag ni mo din na, Mayor. Joseph F. Cagas pa rin tayo. Onya naogtas sa lungsod sa Sulup. Digosenyo, Cagas pa rin. May buntag niya din na sa Sulup. Anong mangyari, Mayor? Headed by Mayor Attorney Jimmy Sagarino. Maayong buntag usab din na sa lungsod sa Kiblawan. Ingon man diha sa may lungsod sa Padada. Lungsod sa Hagunoy. Sabik na sabik ang lahat na ikaw iboto. Joseph, Maayong buntag lungsod sa Santa Cruz. anong mangyari? Cagas pa rin. Good morning, lungsod sa Mabama, ha? Magsaysay, Bansalan, Matanao. Cagas pa rin kami. O kaninyong tanan, good morning. Welcome. Dini sa tuan tulumanong og programang Rondak Bayan. sa pinakabagong FM radio station, 106.7 Radyo Digosenyo. Kakas. Ato pasalamatan ng Dios sa laing adlaw gidalit kanato. Sumagrasyag panalangin gibubo nga kanato gikan sa kay tasan labi na karong adlaw karon na Huwebes.
Katapusang adlaw sa bulan sa Marso na mga bahay. Katapusang adlaw na ug maalamdag Abril na mga igsoon. Ha? Nagkaduol na ang ato ang kalihukan. Ha? Kalihukan natong tanan sa pagpili sa mga aplikante nga modumala sa rindas pagamahanan sa gobyerno. Oo. So padayon ang atong panawagan, padayon ang ato ang paghatag og mga comparison, mga basihan, mga giya kay para nga pag-abot sa panahon, taknang panahon, dili ta mailad og dili ta malipat, mga igsoon. Na anong mangyari, Thank you Lord, praise the Lord. pa rin kami. Pizza 31 Marso sa oras nga nagdali 35 minutos paglapas sa alas 7 sa morning. Ron Dakbayan. Project Mayong buntag sa to ang incoming Governor Mrs. Mark Cagas. Ma'am Yvonne, good morning. Joseph F. Cagas pa rin. Sa ato ang kasamtangang Gobernador, Governor Mark, good morning. Magpupunta Sa atong Vice Governor, incoming Congressman Attorney John Tracy Cagas, may buntag ni mo din na, Manong John. Good morning sa ato ang sa 9 ato ang di na gyud kapugngan. J. Should I say congratulate to Attorney Ai? Singgit na tong tanan. Wala daw kalaban. Abi na kog ako rin nagsultian ni no. Pati day ang kapitan sa Sinawilan, Digo City. Oh. Wala daw kontra si Attorney Ai. May buntag ni Kapitan Gaga. Usay apelyido ang kapitan dyan punong barangay da Sinawilan. Ako'y padungog ninyo karon taod-taod ha. Walay kalaban si Attorney Ai. Wala mangyod pod, no? Sakto yung kadiha kap. So akong timbayaon pod si Attorney Gilbert Mayor, atong incoming board member sa unang distrito. Mayong buntag kaninyong tanang. Cowboy Lanier Kadungog, good morning. And of course, ato ang mayor, handshaking nila karon. Nanangotanas ko si Kagawad Stephen, no, de sa Aplaya, asa daw ang handshaking. Di ko balo sa ilahang schedule. No, kay di ko kasabay sa handshaking kay programa man ta. Okay, so ambot asa sila karon. Anong mangyari? Adlaw-adlaw na no, alas 5 nagakuana na sila, no? Ilahang ginapakita nga sila visible nga mga leader. Bisag hago na kay tibok adlaw, mumatag sa kadlawon, mo prepare para mag kaning ginatawag og unity walk, mag-handshaking ang team MJFC, Team Hugpong Digusenyo. Sila nga team, no? So, handshaking karon nila sa ato ang mga sinaligan niya mga aplikante para sa umabot niya Mayo 9. May buntag Mayor, no? Mayor Joseph Fortich Cagas, the walking mayor. The real project-oriented mayor, the workaholic and young and dynamic mayor in Digo City, Mayor Joseph Cagas. Kahit na anong mangyari, Cagas pa rin kami. Magpupunta, Digosenyo. Attorney Johari Banya, our Vice Mayor, good morning. And to City Councilor Liza Maravillas Cagas, the beautiful wife of Mayor, Kausaban, good morning. tama na Dani Canastra, ato ang kahayag, the Iron Man, Dani Canastra, pagkakonsihal, og sa team, Hugpong Digusenyo. Attorney Ray Hermosissima, our former Vice Mayor.
na daw siya ipabuhagay nga mga isyo nganong dili angay nga pabalikon si Peñas. Pa rin kami. At tangin ninyo na ha nga expose. Karong Mayo Pizza 9, ato ang iboto. JFC ang mayor ko. Bugat niya expose ka na mga higala, mapunay ako tang-atangan kay ako daw ang mag-interview. Matod pa ni Atty. Ray Hermosisima na siya nga mic. Na ako'y expose. Gusto na ko ikaw ang mo expose. Nga dili gyud dapat masipyat ang mga taga-Digos nga makabalik ang kanhi Mayor Joseph Peñas. Unsa kaha na nga dako nga revelasyon mga bay, no? Mao na atong atangan nga revelasyon gikan ni former Vice Mayor Atty. Ray Hermosisima. Dugay kauban ni Peñas. Karon naa siya'y revelasyon kung anong dili gyud angay pabalikon si Peñas. Rondang Bayan. Mao na'y kaabang-abang mga bay, no? At yan ay ating aabangan. Kaysa pa iwan ako na taklaan niya. Ano takla show? Kaysa patakla. Taklaan ako kung mga paryente, be. Ako mga paryente akong taklaan. Nakwa family. May buntag sa inyo tanan. Nakwa family. Renihane family. Good morning. Okay? So, kumbate na ta mga bay sa ato ang mga suking tigpaminaw. And of course, sa itong mga kaubanan sa buhat, Sir Lalang Egos, Atty. Marty Basunilio, kauban ang team sa CIO, City Information Office. Okay? Mga department heads, mga empleyado city government, mga empleyado sa provincial government, may buntag kaninyong tanan. Atong mga kaubanan sa buhat, bago na ito nabati ang tulumanon ni Dodong Cobol Salidanya. Di basta-basta. Kang Bro Wari Fernandez and Bro Joshua. Kaninyong tanan atong mga viewers sa Facebook. Good morning og sa mga nagtanaw. Maone ato ang text line sa mga listeners nato karon. Okay? 0970-613-6280. Basa ay se. 0970-613-6280. Mauna ang ato ang official text line sa Radyo Digos Senyo. Sugda na nato mga igsoon ang ato ang katulumanon. Rondang Bayan. Usa na to ni. Okay, dere na ta ha. Mga top story of the day, mga nagunang issue. Mga nagunang katikaran o kasikas, mga panghitabo sa tuang palibot. Alright? Samtang, mga igsoon, daghan tagisgutan karon pinaka focus na to, subject na to karong buntaga sa to ang klase. Kung unsaon kini nato pag-discuss ang gisulti sa kanhi mayor, which is 9 years nagdumala isip mayor sa Digos, no? Di man ato na ikalilo nga ni-file naman na siya si OC. So mao nay kaatbang sa atong kasamtangang mayor karon, no? So kanhi mayor na humana ang iyang panahon. 3 terms straight na siya, no? Kumbaga gipagbigyan, gitagbaw sa kinabuhi sa iyang gusto. Siyam katuig wala matuman ang iyang gusto, no mo man ay pasabot ana nganong mo balik man ka, di ba? Nga kumbaga gishoot naman nimo ang tanan. Okay?
well, naaman siya itubag kung anong siya mo balik. Ato nang usa-usahon, no? So maunay ato ang subject karong buntaga, ang gipamulong sa sorry. Base sa katong ilahang post, no, sa ilahang social media nga account or page ba to? So to? Sa kanhi mayor nga si Jojo Piñas. Unsay gisulti niya dito atong basahon karon ang kalabot atong unod sa ilahang artikulo nga nagkanayon, let us save Digos City. Rondang Bayan. Let us save Digos City, matod pa sa kanhi mayor Jojo Piñas. Salamat Diyos sa mainiton nimo nga pagtagad, sa mainiton niya native coffee. Oy, pagkape mo diha, kape mo diha mga bay ha. Apag kalami agyod. Mga tol na putututunlan ani. Kuan magud ni kanang corn with malunggay, ha? Dabe? Grabe po na lami apod ani eh. Ibang klase talaga ang natural na coffee. Oy! Grabe daghan nagtao sa BBM Sara, no? Grabe daghan nagtao. Mga taga Digos o mga taga Davao del Sur naa didto tanan katapok sa 3 de Mayo. Unsay sulti ni kuan ni Mayor Inday Sara Duterte atong umaabot na Vice President, ang unit team kaklaro na kaayo mga igsuon no nga mao bitaw ganing wala gyud ni attach ni si Mayor Inday Sara Duterte sa hisgutanan politika sa lokal. Wala gyud, di ba? Nahuman na lag istorya si Mayor Inday Sara Duterte. Wa gyud siya naghisgot o gisgutanang lokal. Klaro naman na, di naman na nato ikalilong nga. Nakita nila ang kamatuoran nga ang bagang duot sa katawhan dito, klase-klase nga political colors sa lokal or sa local level. So kung kita gani makasabot, how much more sila, no, mga batikang mga politiko? What am I trying to say? Dili sila muatat sa isgutanan nga lokal tungod kay kabalo sila nga ang ilang mga supporters lahi-lahi og kolor sa politika sa lokal nga level. Siyempre mukuha man silang boto. Mo nandi gyud na sila manghilabot. Ang punto din walay kanang para nila bisan pagkinsa walay political colors ilahan ng i-unite. Klaro na Akong pasabot ato na lang idiretso palit na malangan ani. Kay kung maka-assume manggod ning abante nga sila gyud ang kandidato, kamo lang ang kandidato pero it not doesn't mean nga it doesn't mean di ay nga kamo na gyud ang kanang mudaog kung sila ang mudaog. Wala na nagpasabot nga kanang dapat yun mudaog yun mo inig mudaog ang BBM Sara. Dili ka na kay kung maka-assume mo murag yung kamoy tag-iya ni BBM Sara, no? Di ay to pag-abot di ay ni BBM Sara di ay dinhi. Ang ilahag yung gipaningkamutan niya mutuhop sa huna-huna sa mga taga-Digos ug taga Davao del Sur ang ilahang mga senador. Nindot kay to mga igsuon nga kanang nakita nato nga ang BBM Sara ingon pa ni Mayor Sara Duterte nga walay political colors, walay pink, walay blue, walay red, walay, di ba? So ayaw mo pag-expect
nga i-endorso mog taman dinha o ayaw pod mo pag-expect nya naa sila'y patama sa mga kagas. Kay kabalo sila mismo katong mga tao dito piting daghana. Daghag mga kagas supporters dito eh. Mao lang na atong punto din ha. Ang BBM Sara suportado sa hugpong digosenyo ni Mayor Joseph Cagas. Og kabalo ko ako nasayod nga ang BBM Sara mismo sila former Senator Bongbong Marcos atong umaabot ni Presidente ug si Mayor Inday Sara Duterte kabalo ana nga sa Digos BBM Sara kay nga naman mao manay gidala mao manay gisuportaan sa Nasyonalista Party sa INP kundiin miyembro din ha si Congresswoman Didi Cagas og si Mayor Joseph Cagas sa INP. Unya ang partido nga INP kang Manny Villar man ano? Kaning partido nga INP ni suporta man sa kining kandidatura sa BBM Sara. Unya agig pagtamod sa imong partido mo nang 100% full support pod si Mayor Joseph Cagas isip INP, Nasyonalista Party. Gani perti ng daghana nga mga partido ang musuporta o nisuporta sa BBM Sara. Apil na din ha ang INP. O klaro na nganong musuporta gyud ang hugpong digosenyo kay INP man nagtamod sa partido si Joseph Cagas. Mo na klaro, mo na makita ninyo sa mga tarpulin na si Mayor Joseph Cagas, si Vice Mayor Banya o BBM Sara. Nga atong gipakita sa mga taga-Digos nga ang BBM Sara ato apod ng mga manok. Okay? Kung makaklaim lang ng mga abante, no? Kana yung ipugos yun inyong sarili, may na lang, no? May na lang, makita mo diya sa daghang mga tao. Kay og kamuray magpatapok, dili mo makihits. Diba? Oh. Kung dili manggod mo makihits sa BBM Sara, basin unyag langawon mo. Okay, so hits gyud mo din ha. Ipugos yun. Kumbaga, idot-dot yun inyong sarili din ha sa BBM Sara. Onya, wala pa man punta na himong ango-ango nga mga taga-Digos o taga Davao del Sur para dili ta makasabot sa nahitabo kagahapon. BBM Sara og mga kandidato, senatorial candidates gyud to tanan. Ang giadto sa bagang duot sa katawhan, of course, mga kandidato no ni BBM Sara, mga senador, liman muna nago dito sila, mga sikat nga mga personahe. Usa na sa giadto dito. Ikaduha, si Andrew E. Ha? Og ang Aegis, mao nang daghag tao. Okay? Mao nang naapo dito ang bagang duot sa mga supporters sa mga Cagas. Onya, hambugero kay na sila ron makabalita anang nahitabong BBM Sara. Asdilan. Apil day mo today, sabo dya. Apil mo ato, abante. Ha? Saba dya. Okay. Umana tadi, okay na tadi na ha, sakuan. Congratulations and welcome. Dini sa tuang syudad, sa probinsya. BBM Sara. BBM Sara din ang manok namin. Okay? Ikaduhang iskutana nato bago proceed sa Save Digos City. Let us save Digos City. Luwason ko no ang Digos City matod pa ni former Mayor Peñas. Diri sa ta sa nahitabo kagahapon mga bay. Samtang nagkamuritsing. Tama ba na nga termino?
nagkamuritsing ang kampo ni Piñas, nagbula-bula ang baba sa mga binayrang mga bukador ni Piñas, para mandaot sa administrasyon ni Joseph Cagas. Okay? Unsay gihimo sa ilahang gidaot. Buntag udto hapon gabi pagpandaot sa radyo ug sa social media. Okay? Unsay gihimo sa ilahang gidaot kagahapon. Usa-usahon na to kutob sa ako ang naabtan kay di na ko kayang absuntanan. Kagahapon din na sa Barangay Kugon, tulo ka mga bag-ong proyekto ang gi-groundbreaking. O sa gani pasabot ang groundbreaking, mga children. Tanawon na ko din But pasabot sa groundbreaking, pagsugod ka na sa pagtrabaho sa proyekto. Pero di na masugdan dayon kay election ban, no? Okay? Sige. Pero budgeted na kapugnan pa'y bahaan na. After election, sugod na. Okay. Unsa na tulo ka mga bag-ong proyekto para lang diha sa kuan? Para sa Barangay Kugon. Mani atong sayron para makabalo mo ba nga ang ilahang gidaot og taman mauni ang trabaho. Maoin taon ni ang gihimo. Okay? Naya pud ani oy. Dara. Kugon sa ta, kugon. Una, dalion lang nato ni. Okay, dara. Sige lang tagdaraan Okay. Basahon lang nako ni ako ang gihimong post Tulo ka mga bag-ong proyekto alang sa Barangay Kugon, Digos City. Rondang Bayan. Malampuson ang gipaygayong groundbreaking ceremony sa tulo ka mga bag-ong proyekto sa Barangay Kugon, Digos City kagahapong adlaw. Gipanguluhan kini ni Digos City Mayor Joseph Cagas uban ni Vice Mayor Johari Banya og ang tibuok linyada sa hugpong Digosenyos. Malipayon usab kini nga gidawat sa mga opisyales sa mga barangay nga gipanguluhan ni punong barangay Bibot Ingles. Sa gipamulong ni Mayor, gipaniguro ni ini nga naa sa insakto ang paggamit sa kwarta sa syudad, pinaagi sa bastante nga programa og tinuig nga proyekto gikan sa pundo sa syudad, kining Local Government Development Fund kon LGDF. Mapasalamaton usab ang punong barangay sa Kugon, sige punong barangay Ingles, og nagkanayon nga ipadayon ang pagsuporta ni Mayor Joseph Cagas sanglit nagpungasi ang mga proyekto nga ang ilang natagamtaman dili lamang sa Kugon apan lakip na sa tibuok 26 ka barangay sakop sa Dakbayan. Ang tulo ka mga bag-ong proyekto mao ang para makabalo mo mao ni ang bag-o nga proyekto. Una, ang pag-repair sa footbridge dinha sa sitio Biao, Barangay Kugon, padulong dito tabok sa Barangay Aplaya. Naguba daw na tungod atong baha, amaton pa ni Kapitan Ingles. So, sulbad ang problema ani. Dako kay kahimuan ni. Okay? Ang kantidad anang pag-repair anang footbridge mga bay, 1,990,000, 1.9, almost 2 million. Ikaduha nga proyekto, pagpasiminto sa Sinawilan Road kanang kilid sa Pranjels. Na ganito'y nag-post gani nga taga didto sulod bitaw anang kilid anang Pranjels, halos walay pidikab nga musukol tungod sa kamaot sa dalan. Dugay nga kapanahonan ingon anak na dinha.
Siyam katuig in taon tong former Mayor Peñas nga nag-ingon let us save Digos City. Wag yun taon kataga din ha, purya buyag. Wow! Diba? Abante, purya buyag, no? 9 years si Peñas, wag yun katagad anak din hang dalan, kilid sa Prangel sa Sinawilan. Hindi tawag anak dia? Sinawilan Road na tawag anak sakop sa Barangay Kugon. Ang kantidad anak kay simintohon naman na din ha, almost 2 million po na diha mga karundak bayan. Ikatulo nga proyekto, bagong proyekto sa Kugon, mao ang pagpasiminto sa kalsada diha sa Uwangon, Sitio Biao, Barangay Kugon. Simintohon na po na din ha. Sa gipamulong ni Kapitan Bibot Ingles dinha sa Barangay Kugon, giklaro niya ang isyu, o sa isyuhan kanang nay mga intriga nga siya kuno dili kagas, nga siya kuno musuporta kang Peñas. Giklaro bitaw ni Kapitan Bibot Ingles kagahapon, kagas gyud ang iyang suportahan. Dili Peñas. Okay? Klaro ta din ha, ang kapitan sa Kugon ang iyang suportaan katong dunay pagtagad sa Barangay Kugon. Paminawa. Paminawa ninyo ni. Asa man tos Kapitan Ingles din dara. Ang ingon ni Kapitan Ingles mga bay, kagas daw kagas gyud ang iyang suportaan. Be, ato paminaw na. May lagkusog na ron. Asa man ang kunan Usab. Paminaw na to si Kapitan Bibot Ingles. Gani kami, sige mga ato ni Gobernador. So ang atong suporta, gikan sa atong gobernador, sa atong vice-gobernador, sa atong mga board member, sa atong usap na congressman, sa atong mayor, sa city councilor, labi na yun si Paikat, Dani Canasta, Katigakugon. Nagkabili usap na kagawad sa syudad, ang ato ang manager sa Kasuriko, si Sir Dani Canasta, si Ma'am Sing Kadungog, ang ato usap na kasamtangan nga kagawad sa syudad, magkabili usap board member, anak ko mag-inisagaw. Ang ato usap nga Iski Federation, President si J.R. Andiger, ang atong kanhi nga Vice Mayor, Atty. Bosisima, magpapili usap kagawad sa syudad sa Digos. Sa mga media kanina karon, maayong buntag na itong tanan. So, katong mga istorya ninyo, tinuod ito. Na-elect si Mayor 2019. So, lahat tayo mga problema mag-ipakot. So, wala ito siya na ma-implementa tulog kay nagagiyang kalamidad. Una na mong ipangayo, ang gana ato ang traffic light na to, tulog kay daghan kay disgrasya niya. So, na-implementa na 2021. Ikaduha na itong pangayo, kaya na ito ang suba sa kadalanan, tarawa, mura po sida. So, daghan kay si Mayor o daghan ng ipangayo ninyo, niya kinin kong groundbreaking na ito karon, kaya ito ang bangkiting kayo na ito sa Uwangon. Dugay na po na po nini pangayo ng Mayor. Lalay kung di ba gamay, tulog kayo na groundbreaking na, kung niya ang tagiya sa yuta, wala pa ito na ito na plastar. Tuway na po kagool kay ato naman ang gidoon. Kanang ato ang sab na hanging brakes, naitabo na itong pagpa na pika siya, ato po nang pangayo sa itong Mayor. So nagpasalamat kita sa itong Mayor nga, kanan na ito na ibang nga project nga ipangayo kagan siya. Tuloy ni karon ang mga tumangan ay murag groundbreaking ka karon. Alright. Di na ito tiwaso, pititaas siya. Si Kapitan Bibot Ingles mga bay sa Barangay Kugon, Digos City. Rondak Bayan.
O say unang nagrant niya iyahang request ang traffic light din na sa Kugon, no? Gihangyo sa mga taga Kugon nya mabutangan og traffic light kay daghan nga pusa nga kinabuhi diha nga lata, no, nga mga kinabuhi. Delikado kayo. Sukad na mayor si Joseph Cagas walay insidente nga nahitabo nga namatay nga road accident din na sa accident prone area kanang sa Kugon nga layon. Kanang nailayon diha sa una. Okay? Naanay traffic light nindot na kaayo. Wala gyoy namatay diha. Sukad na mayor si Joseph Cagas. Ikaduha nga gipangayo nga natuman ang mga pasuga dinha sa barangay Kugon. Nya matod pa ni Kapitan Bibot English, mura na gyud puntag syudad. Syudad man gyud ta diha. Syudad gyud ta diha kap kay city sakop ng kuan, no. Ang iya pasabot, mura na gyud tag tinuod nya syudad, anak dayto. Kay unsaon taman sa 9 years ni Piñas, Digos City, pero ang city di man makita sa Digos. Rondang Bayan. Dapat Digos City gani, ma-appreciate yun na to ang pulong nga city o syudad. Pinaagian ng mga daghang mga suga. Maunay napansin ni Kapitan Bibot English sa Kugon. Og lain pang katong bag-ong tulo ka mga proyekto. Okay. Okay na ta din ha. Rondang Bayan. Shoutout sa nato ni Bes, sila si Jean Rose Fernandez. Good morning. Kang Yakon. Kang Tita Urbano, pwede ba unta na kami pod sa Dawis padulong sa Barangay Balutakay miskilang dalan daghan po mo agi. Looy pod estudyante mo eskwela. Gikan ni Tita Urbano. Noted na ma'am, pero I think naana na sa priority. Of course, makasabot man taan ang dili kaya dunganon tanan ma'am, no, pero maabot gyud ta din ha. Kugihan pud na inyohang kapitan na kapitan season din ha. Daghan na pud kaayo og mga proyekto ang city government para din ha sa Barangay Dawis. Gani mag-groundbreaking karong buntaga sa Dawis. Maunay atong sayron ako naron unsay groundbreaking sa Dawis, basig apil na din ha ang improvement sa atong Digos Wharf, no? Rondang Bayan. Ang improvement sa atong Dawis Pantalan kay himuong tourist attraction. 35 million ang package A, ana ha, but pasabot ana dako na nga project. Padak-an ang atong pantalan. Basig apil na karon sa groundbreakingan para masugda na. Gwapo kay na nga balita mga karunda. Kang Abigail Sararanya, kang Kitty Anjo Navarro, Josephine Espinido, maayong buntag, kang Estefano Milana, kang Roger Di Palubos, Jenaline Lareda, kang Gianna Zamora Obero, thumbs up jud ko sa mga kagas sa una pa, pati akong pamilya gikan ni Ma'am Sara Bitonyo. May buntag ninyo din ha ma'am, kang Kagawad Perling Hika, kang Martinez Bren, kang Rax Sarko, good morning sa pamilyang kay Anong, kang Abu Marquez Mansigin. Alright? Kisa pa ni. Chay, may buntag ni mo din na Chay. Si Miss Aros Caldo. Ang lamig kay Aros Caldo ni Chay, ha? Si Junjun Rosales, Rosanita Donaire, kang Jojo Dimanalao, kang Randolph Marata, kang Dalias Marv, hilas kaayo siya gahapon, unso ni? Asa man tong hilas gahapon? Wa hinoon? Good morning, kang Gingging Nakwa Gornes. Good morning, Mike. Save Digos City for MJFC.
kana ang tunay nga save ang Digos, dako man tong bakak tong gisulti sa pikas, ha ha ha. Matod pa ni Mark Largo, may buntag kang guan bro, inhing ko, brother, may buntag ni mo din na bro. And to Ma'am Flor de Liza Gallego, good morning, Rundak Bayan, lanog-lanog ka din sa Clarion First. May buntag Clarion. Kang Ma'am Nika, himo sa kanhi administrasyon. Rondak Bayan. Bugha mo sa punto ni Ma'am Viralio. Tatak. Kakas. Walang personalan niya pangutana ha, unta tubagon sa kanhi mayor. Kung ano nga adunay project nga wala mahuman o gibiyaan sa contractors. Pareha aning Lopisay na Clarion. Mauna din na. Ma'am Flor, salamat anang pagpahinomdom, ana. Proceed na ta din na, nga isgutanan, okay? Unya na lang ako to i-play tong gipamulong sa kapitan dito sa Sinawilan. Kapitan Gaga. Nga automatic daog na ang mga kagas sa Sinawilan tungod sa grabing pagtagad. Nabaguhan sila ng gobyernohan Kuyaw ni nga gobyerno kay tinuig bastante na agyo proyekto. Kada tuig yun na. Okay? Nya ingon pa ni Kapitan Gaga Sinawilan, si Attorney ay daog ng daan. Kay walay kalaban. Ana may kalaban no, kay respetuon na to ng pagdagan anak nila din ha. Pero matod pa ni Kapitan Gaga Sinawilan, walay tarong kalaban si Attorney ay Cagas Fernandez sa pagka-vice gobernador. Rondak Bayan. Walay tarong kalaban. Napansin po dahil na ni Mukap, no? Alangan. Musuporta gid mo atong bastos. Musuporta gid mo atong grabe kay makapangilad, ha? Musuporta gid mo atong murag bayot. Musuporta gid mo atong maylag siya pag mabalsan magpalaban og kaso. Diba? Musuporta gid mo atong questionable ang pagkadato, ha? Rondak Bayan. Musuporta gid mo atong pag moagi lang gani ng ilang rekorida nga nanang iyang naong moilibakon. Pwede maulaw kol. Maulaw ba yata, no? Kana kung naapay uwaw. Mabuhay si Mayor Joseph Cagas, mabuhay si Ma'am City Councilor Liza Maravillas Cagas. Vote straight Cagas says team. Gikan ni Junjun Rosales. Okay. So, dini na ta mga bay sa giingon no nga Save Digos City. Aman to. Save Digos City. Okay? Okay. Dara. Ayaw, to isa atong una. Dara. Matod pa sa ilahang post no nga gikan sa unsa ni? Tanaw na ko page ba ni or account? Lahi man ang page naman. Page gid ay. Sa ilahang Facebook page nga Southern Star News. Og dili nila ni ang kunon, og tanawa ra ko ninyo mga post ani pag-promote man sa ilaha. Okay? So ilaha gyud ni. Basahon nako ha. Sa picture nga naang naong sa kanhi Mayor Attorney Joseph Jojo Piñas, aspirant for City Mayor Abante Digos. Matod pa din Save Digos. Matod pa din sa naka-quote din nga pulong sa kanhi Mayor, kinsa ang nilambo. Kini ang timan kung ang kwarta sa syudad dadon gani sa usa ka mayor sa ilang balay, wala gyud nay pag-asinso ang syudad. Mao na. Basahon nako tibuok din atong usa-usahon nato.
Okay? Kagas ang pagserbisyo sa mga katawhan wagas gikan ni Nisher McForest Tapurok. Timbaya na mo naminaw karon ang mga kagas supporters og sa mga pamilya nako nga naminaw karon maayong buntag gikan ni Andrew Hermosura. Okay? Project-oriented yun na si Mayor Kagas gikan ni Wilmar Abat. Good morning, you are number 1, Makoy. Okay. Matod pa din Digo City. Attorney Joseph Jojo Peñas, former mayor sa Digos, kaysa gidawat ang hagit sa mga negosyante o sa ubang sektor. Nga budagan pagbalik. Nga nagmulo pag-ingon. Balik, Mayor. Balik. Wala nami kasabot sa pagpadagan sa syudad. Ubos sa kasamtangang administrasyon ni Joseph Kagas. Ang mipalanog sa iyang tubag. Magkahiusa ta. Atong bag-uhon ang pagpadagan sa syudad. Sulti ni Attorney Peñas. Gidawat nako ang inyong hagit nga mobalik. Ato ang ibalik ang tarong nga pagpadagan sa atong pinalanggang syudad. Matod ni Attorney Peñas. Sa siya pa ang naglingkod nga mayor sulod sa siyam katuig, karon ang iyang pagdumala, diin ang pagserbisyo sa katawhan ang unang prioridad. Og diin wala niya pahimusli ang iyang pagkamayor aron magpakadato sa iyang kaugalingon. Kini atiman kung ang kwarta sa syudad dad-o nagani sa usa ka mayor sa ilang bahay, walay pag-asenso ang usa ka syudad. Matod ni Attorney Peñas. Wala nako ni gihimo sa panahon nga ako naglingkod sa isip inyong mayor syudad sa Digos sulod sa siyam katuig. Okay. So ato ning usa-usahon. Kaya pa nis oras na to. 17 minutes past the hour of 8 o'clock in the morning. Tata! Kagas! Partida ni ha. Wala ko nangandam ani. Wala ko nagkuhan ani. Usika. Wa ko itulog kay ikalintura akong bata. So wa ko ka-prepare ani. Okay? So base lang ni sa in pronto nya pagtubag. Gidawat ko no ang hagit sa mga negosyante og ubang sektor nga padaganon sa balik tungod sa mulo daw nga mayor balik mayor wa mi kasabot sa pagpadagan ubos sa kasamtangang administrasyon ni Joseph Kagas. Okay, direta ko to di sa daan. Klaruhan ninyo daan para nahibal-an na gani mo da ang fake news kay mo. Di pa yun ninyo tarungon ng inyuhang pagpangilad, di ba? Mangilad na lang mo, at least na ay gamay murag tinuod ba? Taga-imi og sektor o negosyante nga nagsulti nga wa na mi kasabot. Kana. Sige, tagaan ta mo panahon. Abante. Taga-imig sektor, taga-imig negosyante nga nagsulti aning inyong giingon nya balik Mayor Peñas kay wala na mi kasabot sa pagpadagan sa syudad ubos sa kasamtangang administrasyon ni Mayor Kagas. Sektor kaning inyong giingon sektor og negosyante, kinsa nga negosyante, kinsa nga sektor ang nagsulti ana. Kay kaning pulong nga inyong giingon, nga wala na mi kasabot aning administrasyon na bla bla bla, madungog na ko ni sa inyong mga bukador.
sa inyong mga bukador. Exactly, maog yun ni nga pulong. Nga, wa na mi kasabot. Sa mga bukador ko ninyo nakadungog ani. Dili sa mga negosyante o unsa ba nga sektor nga inyong gibutang. So ba, sige, himo-himo na lang po ninyo. Himo-himo yun ninyo. Kung ang kaning giingon ninyo nga sektor o kaning giingon ninyo nga negosyante, wala ni nag-exist. Ang tinuod niya nagsulti ani nga wa kasabot, kanang imong mga bukador o kanang mga sip-sip nimo former Mayor Piñas. Diba? Kanang mga sip-sip nimo, atik-atik na po mo anay yung style ba? Nagreklamo pabalikon. Stilan. Derebe. Okay? So, dere palang daan, una palang dili na ang negosyante o unsa ba nga sektor ang ilang pasabot. I-specific ninyo. Kay ang mga sip-sip ra na nakapalibot ni Piñas o buhat-buhat ra ni nila, kay para naa siya rason, nga ngano konong mobalik siya. Sigurado gyud ka, former Piñas, nga maunay imong rason kay pabalikon ka ng mga sektor-sektor ninyo din ha? Unsa nga sektor? Unsa nga negosyante? Di ba? Kung ang mga negosyante, dagko nga negosyante malang galing nag-ibutang nato, ang mga kabos og naa sa ubos nga level sa katilingban sa Digo City, nakauyon. Kay di pariha nimo ang hinatagan perteng koreputa. Astilan. May mantag di taga-Digos dinhi tagituli. Akong pusod kabalo pa kog asag gilubong aning Digos. Okay. Badayon ta sa pagbasa. Matod ba? Ang mipalanog kuno nga tubag ni Piñas, magkahiusa ta atong bag-uhon ang pagpadagan sa syudad. Unsa? Sulti ni Piñas. So ibalik nato sa imuhang karaang estilo sa pagpadagan sa syudad sa Digos. Sige, putlon sa nato din kay matod pa kuno din niingon si Piñas nga magkahiusa ta, bag-uhon nato. So mubalik ta atong siyam katuig nimo. Kay bag-uhon man nato ning karon kasamtangan. So kung bag-uhon, mubalik ta atong imong style. Okay, unsa may style nimo nga imuhang usbon o bag-uhon para mabalik sa imuhang kinaraan. Okay, usa-usahon na to. Ang kaning pag-raise sa standard sa public service sa panahon ni Joseph Cagas, nga nakaingon si Mayor, kadako ba day kwarta aning Digos? Pwede man day ta makahimo ani. Sa dihang na Mayor si Joseph Cagas, didto niya nakita. Ang dili makita sa mga konsehal nga bugtong mayor lang ang makakita ug makasabot. Nakita ni Mayor Cagas sa dihang siya na ang mayor. Pwede man day ta makahimo aning mga butanga, pwede man day ta makatabang aning mga butanga, makahatag aning mga kantidara tungod sa kadako di ay sa kwarta. Sige, usa-usaho na to ni. Kay niingon man din ni Piñas, magkahiusa kuno ta atong bag-uhon ang pagpadagan. So balikon na to ang iyahang pagpadagan sulod sa siyam katuig. Ang scholarship program sa panahon ni Piñas, mga igsuon, kung dili man ako masakto, basta naara na sa 3 million something. Pila day scholarship ni Joseph Cagas karon? Pilay kantidad sa usa ka tuig nga gigahin sa usa ka tuig. 30 milyones. Bag-ohon nimo na. Bag-ohon nimo na nga pagpadagan. So gikan sa 30 milyones, ibalik nimo sa imuhang style nga 3 milyon. Ibalik nimo sa imuhang pagpadagan nga 3 milyon. Pila ray scholarship sa imong panahon? Wow! I mean, pila ray scholar sa imong panahon?
nya imuhang maapuran anang 3 million nya gigahin nimo sa sulod sa usa ka tuig, pila ra ka mga bata ang maka-avail ana. So kay karon ang pagpadagan ni Joseph Cagas gihimo man niyag 30 milyones. Ha? Mo nay usbon nimo, ibalik nato na sa 3 million. Di ba? Usbon man nimo, di usab gyud tanang pagpadagan ni Joseph Cagas. Okay, direta sa medical assistance program. Di po dako mahatag ang eksakto nga kuan yod, basta kay naara po na sa 3 million ang tuig something sa panahon ni former Mayor Piñas. Unsa gani ni medical assistance program, dinha kuhaon ang mga kabos labing mas nang hinahanglan nato makaigsuonan nga di man gyud nato mapugngan na amang gyud mga balatian nya moabot sa tuang kinabuhi nga magkinahanglan tagtabang sa gobyerno para sa hospital bill, resita, panglaboratory, pang-opera. Og muduol ta sa gobyerno sa City Government of Digos, dinha kuhaon ang gigahin nato para sa medical assistance program. So sa usa ka tuig nga gigahin sa kanhi mayor, pila to? 3 million something. Apuro nimo na sulod sa usa ka tuig. So para maapod nimo na nga moabot gyud og 12 ka bulan ang kanang imong gigahin, gagmay-gagmayon ra yun na nimo hatag para maapod kay mao ra man ay gibudget ninyo. Di ba kasayon ana sabton? Mao di ay tong na ay 300 na ay 200 na ay taga-ag 150 na apag yung 50 ay nakasabot na ko bantog radi ay kay maura na gigahin sulod sa usa ka tuig. Pila di ay ang gigahin ni Joseph Cagas sa medical assistance program? 30 milyones na mga bay. May nalang gani kay wala ta naabtag COVID sa panahon ni Piñas. Kay mahal kaayo ang mga hospital bills karon, Ginoo ko. Kay niingon man siya dinhi nga bag-ohon nato ang pagpadagan, sumao nay iyang bag-ohon. Gikan sa 30 million, ibalik niya sa iyang kinaraan niya paagi. Nga muhatag lag 500, nay muhatag og 300, nay 200, nay 150, napay way swerte 50 pesos. Kang Joseph Cagas wala gyud hinatagan nga ingon ana. Pwede man lagi. Kay nakita ni Joseph Cagas na ay kwarta sa Digos. Di ba? So maunay usbon nimo, gikan sa 30 million, nya maunay dangpanan sa mga kaigsuonan nato taga Digos, ibalik nimo sa imuhang dating rate. Ha? O sa pa imuhang usbon. Ang ingon nila, ang saad daw kay kang Piñas kuno, naa daw 1 million matag barangay, no? Pero dili tanan kay katong mga nisuporta sa mga Cagas nga mga kapitan, wa man to'y labot sa 1 million ang tuig. Sultian ta mo kung moingon ng ilahang isyo nga si Joseph Cagas wala na gituman. Kay kang Piñas kuno 1 million. Kan Joseph Cagas daw 300,000 lang para sa mga functionaries. Hinumdamin ninyo ne. First time in history sa Digos City nga na ay honorarium ang tanod og lupon tagapamayapa. Maunang majority sa barangay tanod og lupon tagapamayapa, Joseph Cagas sila kay nganuman nakahimo ba si Piñas sa iyang siyam katuig nga matagaan silang honorarium ang mga lupon tagapamayapa ug mga barangay tanod? Wala. Maunay imuhang usbon niya pamalakad.
Unsa man ibalik nimo nga walay honorarium ang mga tanod o lupon nga nahitabo lang sa panahon ni Joseph Cagas? Ha? Ibalik na to na din ha. Okay, balikon na to 1 million kuno sa matag matag barangay. O kan Joseph Cagas maura daw to'y gihatag. Example na to para dili ta malayo kagahapon. 'Di ba? Nag-groundbreaking sa tulo ka mga proyekto didto sa Cogon. Pilay kantidad ato? 8 million. Bisag elementary makasabot ana kung 1 million lang kada tuig kang pinyas matag barangay, unsa day nang kang Joseph Cagas? Labaw pa na sa unsa man kwarta-kwartahon gyud day na. Okay sa makapahimulos ana mga barangay official? Walay proyekto kay kwartahon gyud. 1 million ra pag yun. Kan Joseph Cagas bastante tinuig yun na. Tinuig man ang atong kwarta. Pag abot sa kwarta na, naag yun na'y proyekto kada kwarter. Lahi-lahi yun na kada kwarter. Kanang 8 million din na sa Cogon, first quarter pa lang na. 8 million ang balor sa tulo ka mga proyektong gi-groundbreaking kagahapon. Kaklaro ana. Ang ilang gipanghambog 1 million matagtuig sa barangay. Kang Cagas daw 300 sa mga pangsyonary man lang to. Ug naapay maskulba din na kanang mga proyekto. Dili ng kwarta-kwarta 1 million na imuha din na 1 million imuha 1 million. Ang project kisay makapahimulo sa 1 million. Mga barangay official, kapitan, kagawad, ang katawhan, unsay ila na sila'y bahin sa 1 million? Mao na klaro di kapag pasabot nga unsa ng project-oriented. Kay kung di man muhatag og 1 million nga cheque si Joseph Cagas sa mga barangay, iagi niya sa proyekto. Nganong kwarta-kwartahon man nato ni? Okay, unsa pay iyahang bag-ohon nga gihimo ni Joseph Cagas? Livelihood assistance? Unsay giingon atong OFW? Si Joseph Cagas rin ito inihatag sa ilahag pangkapital tungod kay na ay budget nga livelihood program sa city government. Kadugay na daw anang OFW Association pila na katuig panahon pa ni Piñas wa gyoy livelihood assistance nga nadawat ang OFW Association sa panahon ni Piñas. So maunay inyohang usabon karon. Maunay inyohang bag-uhon nga matod pa sa gipamulong sa kanhi mayor nga sani magkahiusa ta atong bag-uhon ang pagpadagan sa syudad matod pa sa kanhi mayor. Okay? Unsaon man na nimo karon pag-explicar ng gi-example lang nako tong OFW Association ug uban pang mga lehitimo nga asosasyon nga naka-avail sa livelihood program sa city government kay naa may budget. So kung muingon si kanhi Mayor Piñas nga bag-ohon, maunay iyang bag-ohon? Unsaon niya pagbag-o? Ibalik niya sa iyang kinaraan nga estilo sa pagdumala. 9 years siyang nagmayor, unsay gihimo niya sa livelihood. Di na ta magpaatik-atik ani kay hapit ng eleksyon. Nangita gyud mo grason para kunuhay ikaw mo'y gipugos sa mga tao nga mobalik. O imo ra pong mga sip-sip ang nagpugos nga mobalik ka. Kaning imong giingon din unsa ni nga mga negosyante o mga sektor nga niingon nga pabalikon ka kay wa nakasabot sa pagdumala ni Joseph Cagas. I-specific ninyo ni unsa ni nga negosyante, unsa ni nga mga sektor. Kay kini pulong nga giingon din nga wa nakasabot sa pagpadagan ubos sa kasamtangang administrasyon, madungog nako ni sa inyong mga binayran nga mga bukador. So klarog tataw nga himo-himo ninyo ning tanan para kunuhay, ikaw mo'y gipugos para mudagan or mobalik. Saro naman siyam katuig, wa pa ka matagbaw.
Wa pa nimo mahimo ang imong gustong himuon siyam katuig. O basig hinakog naman lang po siguro ng imuha former Mayor Piñas. Ha? Hinakog. O unsa ba gid ay giapas nimo dinha sa city government, sa City Hall? Unsa imong giapas? Kamaayo na sa pagdumala ni Mayor Joseph Cagas, tagai daw kog kanang unsang aspituha nga dili maayo ang pagdumala ni Joseph Cagas, nga mas maayo ang imuha. 9 years kang nasulayan sa mga taga-Digos. Usa ka aspeto lang, scholarship, livelihood, medical assistance program, unsa ba din na? Infrastructure projects, tagai kog mas nilamang ka dinha. Pagtabag sa mga kabos, tagai kog mas nilamang ka dinha. Kay kung ang imong hinatagan kaniadto sa nay mga yugtabang 500, 300, 150, napay 50 way swerte. Wa pag yung swerte, ug way 50, ingnon ra kag in due time. Diba? Wala og wala gyud na sa panahon ni Joseph Cagas. Sa tinuod lang. Wala na ko'y oras, diretso dili na ko ni matiwas tanan, siguro ugma na pod. Kini lang moingon siya nga, kung dalon daw ang kwarta syudad, dalon daw sa mayor sa ilang balay, walay pagkasinso ang syudad. Okay, ato nin tubagon. Una, kung mutabang man si Mayor Joseph Cagas sa headquarters. Okay? Onya, nagpasabot lamang ka na nga gipalapdan niya ang paghatag sa tabang sa mga kaigsuonan nato ng inahanglan. Wala nagpasabot, nya og motabang si Mayor Cagas sa headquarters, wala na kay tabang makuha City Hall. Nagpila ang mga tao sa City Hall, nagpila ang mga tao sa headquarters. Sudaghan karon ang kadangpan sa mga tao, sa mga Digosenyos. Kung unsa kadaghan ang nagpila sa City Hall, kay naa may gigahin dito nga budget bisag wala si Mayor Cagas, mas daghan ang magpila sa headquarters. Kada adlaw gyud na. Ikaw, Piñas, maduulan ka sa inyong balay? Ug wala ka sa City Hall, asa mo yango-ngo ang mga pobreng Digosenyo nga mga yugtabang sa gobyerno? Kay kan Joseph Cagas, ug wala siya sa City Hall, makapangayo gihapon sa dito kay daay budget na staff dito. Og mangita gyud kang Joseph Cagas na sa farm or sa headquarters sa San Agustin. Dangpanan kana sa mga Digosenyo. Ikaw, Piñas, kung wala ka sa City Hall, asa man magyango-ngo ang mga taga-Digos? Kay nganong i-issue pa nimo ang paghatag og tabang ni Joseph Cagas sa headquarters? Nga gipalapdan lang niya ang paghatag og serbisyo sa katawhan. Kay og magtapok na sa City Hall, dugay ta mahuman, daghan ang di matabangan, may nang atong ikatag ang paghatag og tabang. Mas daghan ang matabangan sa headquarters kay mas lapad ang area dito nung ka sa City Hall. Kaklaro anang butanga, di ba? Dili man ni pareha ni Piñas nga og wala sa City Hall, wala nagyulain, City Hall ra gyud. Kanang mga nangayog tabang din na sa headquarters ni Mayor Joseph Cagas kada adlaw, nahimo ba na ni Piñas? Taga-Digos man gyud mo. Kada adlaw, lahi-lahi nga problema, lahi-lahi nga mga dagway. Mga taga-Digos man gyud mo, naaba na kang Piñas sa iyang panahon. Kanang hingatagan Joseph Cagas. Bot pasabot ang kwartas Digos gibalik sa mga taga-Digos. Nahimo man lagi ng Joseph Cagas, ganun wala man nahimo ni Piñas nung una. Giyon sa day paggamit ng kwartas syudad sa Digos. Nganong minus magproyekto ni si Piñas? Nganong ang maproyekto niya gipangbiyaan sa mga kontraktor? Asang kontraktor, wa man gibalik ang maproyekto, wa na human. Unsa man ang administrasyon na mao na inyong ibalik, mao na inyong usbon nga pamalakad ni Joseph Cagas kay ibalik ninyo inyuha nga estilo. Ayaw na ta.
dugay rang nagmata ang mga taga Digos, dugay rang naluwas ang Digos City. Kanang giingon ni Piñas nga let us save Digos City, giluwas na ni Joseph Cagas atong 2019. Gikan sa imuhang uplok og palpak nga administrasyon siyam katuig, grabe. Tanawan ninyo ang palibot unsa ang mga kalambuan karon, ayaw mo pagpatik-atik diya nga buta mo. Madayunan baya mo. Wala na ko'y oras, mga sukitig paminaw ha, para sa pagpadayon sa atong tulumanon. From Sabi ka lahat na ikaw iboto. Lapas na kayo ko. Pasensya kay bro. Gas pa rin tayo. Ato na ko, daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw. Kini inyohang bata-bata sa kanginan Mike Nakwa. O ganing atong mga kuan din mga viewers na to din Unya lang ako ni basahon yung mga misay. Salamat kayo. Mayor Joseph Sa ngalan si Tibok Persa sa 106.7 Radyo Digusenyo, kanyang bata-bata sa kanginan Mike Nakwa, dalay ko ng Diyos. kausaban, makita man nato ng tanan. Project-oriented, ang mayor sa kasamtangan.